Ako lagi la ba kay sige ko panarbaho la. Short man gyapon perminti la oy. Ah, mao na. Basta tao nga di ka mao muhatag og 10% sa Ginoo, wag kay mapupo niya na diri. Sa 10% la. Kay kuwangon raman sa imong kinabuhi ng imong kita. Unsa man ang 10%? Kanang muhatag ka sa imuhang ug pilay imong income, muhatag ka 10 sa Ginoo. Ihatag nimo dito sa simbahan. Ah, ana la? Ana na. Kay sige ko paningkamot lang ba, wa man gyapon ko'y kanghula oy. Mao na. Kay sige naman lang kang kumkum, wa man kay give. Give and take man na. Ah, ana din la? Ana na. Ah, Oh. bantog ra sige kog panarbaho bisag unsa na lang trabaho akong sudlan para lang makakwarta niya. Mura ra gyapon ko buhay kangho. Ah, ana lagi na. Basta kay di ka kamaong muhatag sa Ginoo, di pud ka makakumkum Maa sa maula. gihatag sa Ginoo nimo. Kay imbes na ako gikumkum la, nay mangayo sa kuha pang palit og inom la, muhatag manggod ko la. Kana. Ang inom mo'y imong gipasulabi. Sumde. Ang sa espiritual nimong kinabuhi, wa nimo huna-huna ah. Ah, maulaw man pud ko labi. Nganong mauwaw man? Nga di ko muhatag siya. Ah, problema na nila kung sa ilang laon. Pagka nindot gyud og muhatag gyud ka sa Ginoo og imuhang tawag ining bahin sa imuhang mga paningkamot aning kinabuhia, muhatag ka sa Ginoo sa imuha bitawng kanang magsilbi i-offer nimo pagbalik ang grasya nga iyahang gihatag nimo. Pero ang problema, kanang gingon nga maghatag og 10% sa Ginoo, unya ang nangolekta pastoy. Delikado. Ngano man kay sigurado yun na kanang 10% nga imong gihatag, tugpag yun na sa lawom nga bulsa ni pastoy. So kung matugpa na sa lawom nga bulsa ni pastoy, duha ang atuang tawag ini nga violation. Number one, instead of muhatag ta sa Dios, eh, ang mahitabo, dito na hinuon ta nihatag noon sa tao. So, masuko ang Dios niya na, di ba? Ingon gani ang Ginoong Dios nga ayaw pagbaton og laing Dios gawas nako. So ang pag-offer nimo og 10% sa usa ka tawag ini nga binuhat nga diin walay koneksyon sa Ginoong Dios, so ang mahitabo niya na imong gibugal-bugalan ang Ginoong Dios. So number one na tawag ini nga violation na. Ngano man kay instead of sa Dios ka muhatag, eh, dito na hinuon ka sa tao muhatag nga way katungot ug way koneksyon dito niya. Kay sa balang kasulatan, ang mangolektaan ng 10% o mangolektaan ng tithes kining tawag ini nga mga pari. Mao ba to ihatag nimo ang imuhang ikapu dito sa mga pari, kay o sa Old Testament ang naikatungod nga mangolektaan na mga pari, dili tawag ini nga mga pastoy. So man lang first violation nimo. So nihatag ka tawag ining dito sa mga binuhat lang nga way koneksyon sa Ginoong Dios. Number two nga violation, kung mohatag kag ikapu sa gitawag og tawo nga dili responsable nga gitagaan sa Dios o gipiyalan sa Dios nga mangolekta. Buot pasabot nga imbes dili ka mailad, nagpailad ka sa imong kaugalingon. So dili man na pagka-ignorante, dili man na pagka-inosente, kung dili pagkatanga na na. Buot pasabot nga makita nato ba nga gitugutan nimong imong kaugalingon nga ilaron lang ka sa mga tao nga gigamit ang pulong sa Ginoo aron lang ka mapangwartahan. So mo na dako nga tawag ini nga sipyat. So duha ka butang, nagdiyos-diyos ka. Kay naghatag ka og tawag ining ikapo sa mali nga tao. And ikaduha, gawas ka nagdiyos-diyos ka, gitugot pa gyud nimo ang imong kaugalingon nga ilaron ka. At the same time, ginagamit ang pulong sa Ginoo kay para mahug ka dito sa gitawag sa impyerno. So ang tinuod, kung gusto ka mohatag ikapo, di lang ikapo imong ihatag kung naa kay tawag ining kwarta nga daghang grasya nga gihatag sa Dios nimo. Di lang kay ikapo kung dili maghatag gyud ka sa Ginoo. Ilabi na sa imuhang gitawag og kinabuhi, di lang kay sa mga grasya. Ihatag nimo imong kinabuhi sa Ginoo kay iya man ang tanan, di ba? Masa may kinahanglan og mga material nga butang. Ang iyahang kinahanglan ang ato ang gitawag og kalag ug ang grasya nga atong madawat gikan niya, kanang kaluwasan sa ato ang kalag, kanang 10%. Pasture madato ana mo na gyud mo pailad. Sa hindi pa po nakapag-follow sa mga pages po natin, i-follow nyo po yung mga pages po natin. RJ Horolanciano II TV, Apulia.Argumento page, Kuya Apologies TV page, and RJ's Vlog 2022. And pwede rin po kayo mag-send po dyan ng Facebook stars. And also, sa ating po mga channels, sa hindi po nakapag-subscribe, I-subscribe po ninyo yung mga channels natin, Dalay Catholic, Apologist International Official, RJ Sano II TV, Kuya Apologist TV, and Barrio Kawayan Religious Forum. And pwede rin po kayo mag-send po dyan ng super sticker, super chat, and super thanks. And maraming maraming salamat po sa mga kapatid ko, mga Katoliko na always pong tumutulong sa programa po natin. Maraming maraming salamat po. Nang dahil po sa tulong at suporta po ninyo, ang programa pong ito until now andito pa rin po sa social media. And until now din po, nangangailangan pa rin po tayo sa tulong at suporta po ninyo dahil wala po kami magagawa rito, mga sir, mga ma'am, kung wala po yung tulong at suporta po ninyo. Sa gusto pong tumulong, sa gusto pong sumuporta, pwede po ninyong ipadala ang tulong at suporta po ninyo sa pamamagitan po ng ating mga account numbers dyan po sa atin pong screen. And pwede niyo po kaming i-message sa atin pong page kung via remittance po yung papadala po ninyo. Maraming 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 salamat po in advance.